Iscariote, usa ka mamahandi sa pundok sa mga apostoles. Sa 12 ka mga apostoles, siya lamang ang wala tawag santo. Tungod kay nagpulhi man siya sa Ginoo, pinaagi sa pagbaligya o katluan kapila ngadto sa mga Saduceo o Pariseo. Namatay siya pinaagi sa paghigog niya dito itaas sa kahoy. Naghigog siya kay nawalaan siya sa paglao. Si Tomas, patron sa mga arkitekto, natawo sa Galilea, itawag siya o maduha-duhaong Tomas, tungod kay wala man siya mutuo sa kitaho niya na nabanhaw na si Jesucristo. Si Tomas nagsangyaw sa India, hangtod nasuko si Hari Masdi kaniya, tungod sa pagkapig sa iyang asawa kadto sa Kristyanismo. Sa katapusan, idala siya sa taas ng bukod o dito siya ipatay. Hulyo 3 ang iyang pag-ibig. Si Judas Tadeo, ig-agaw sa atong Ginoong Jesucristo, ug igsuon ni Santiago Pinor o Simeon. Nagsangyaw siya sa Ebanghelyo sa daghang malapit sama sa Judea, Samaria, Idumea, Syria, Mesopotamia ug Libya. Niadto usab siya sa Armenia, diin kaniadto sakop sa Persia. Si Judas Tadeo nag-antos sa pagkamartir dinhi niining nasura. Siya gitahog ng patron sa mga desperadong kaso. Oktubre 28 ang iyang pag